Striktong ipatuman sa Regional Civil Security Units kun RCSU 11 ang giisyong Executive Order o EO number 28 ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagregularisa ug nagkontrola sa paggamit og mga pabuto ug mga pyrotechnic devices dinhi sa Davao Region. Gikanayo ni RCSU 11 Chief Police Superintendent si Dris Earl Tamayo nga ubos sa maong order ang mga pyrotechnics sama na lamang sa mga fountains mamahimong gamiton gawas sa mga panimalay, samtang ang mga firecrackers o fireworks pabutohon lamang sa mga designated areas. The EO 28 will address or prevent injuries nga pareho sang una gani nga daghan mga igo, daghan mga samad. So ingon ni Presidente, we have to regulate. Ang himo sa PNP karon naghimo og IRR in relation sa EO 28, ang LGU, ang local government unit gid ang may ani para mahulong nga lead agency. Subay niini kinahanglan nga ang mga local government units ug mga barangays mag-identifika og mga lugar diin pwede lamang himuon ang fireworks display. Ang mga violators nga madakpan nga nagpabuto gawas sa designated areas adunay silot nga usa ka adlaw ngadto sa 6 ka bulan nga pagkapriso ug multa nga 20,000 ngadto sa 30,000 pesos. So anybody nga magpabuto outside the community fireworks display areas will be apprehended siyempre during inspection of the police nga wala ka nagpabuto dito dapat sa area. Sa pikas bahin, sobra na dekada ang istriktong implementasyon sa Ordinance Number 060-02 o Firecracker Ban sa Davao City. Niini, nagpabiling zero firecracker-related casualty ang dakbayan. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man ay Migenita. Tatak, RMN. Tatak, RMN.